taas sa Ebanghelyo oy. But sounds familiar, no? Di ba? Sounds familiar. Dunay testigo nga misulti nga si Jesus mao ang Mesiyas. Ang mga kadagkuan nga naglagot na ni Jesus, nagbahad nga kinsa tong moingon nga si Jesus mao ang Mesiyas, palagputon sa sinagoga. Ni agyoy gitawag og first hand witness nga buta siya pero giayo ni Jesus, ilang gipatawag ang ginikanan aron pagmatuod kung buta ba gid siya tinuod sa sinugdanan niya. Miingon sad nga buta gyud na siya sa sinugdanan pero wa mi kahibaw kinsay nag-ayo niya. Pero ni ending gyud nga gipalagpot nila gikan sa sinagoga. Sa ato sang Congress daghan sila gipalagpot o gipapriso paging uban kay may testigos nga naagyoy corruption o gipunting ang mga tao nga naghimo sa graft and corruption. Kini di ay pagtabon sa sala o pagdaog-daog sa mga mubutyag sa sala, nagsugod na ni dugay na sa sinugdanan sad sa pagkatintal sa atong unang ginikanan, nagsugod na sad ang kaning away sa kamatuoran ug sa bakak. Lingiyay mong tupad ing na gusto kang mabuta. Lingiya ba? Nyag mo ingon gani okay ra tuslo ka daing mata. Gusto mong mabuta? Taas ko ng kamot be, taas kamot. Kinsay gustong mabuta? Awa. Pero kinsa man sa dinyo dinhi ang mutug-an Dios tinuod bisan pagpatyon, bisan pagpalagputon. Taas kamot. Taas. Manong jutay raman. Mo na'y konklusyon ni Kristo. Ningon siya, ingon ang mga Parisiyo, kami, mga buta di ay may. Ingon si Jesus, kung buta palang kita mong tinuod, wa ta mo isa, pero niingon mamong makakita mo, nakasaan na mo. Nga naman, kay ang tinuod nga pagkabuta, mga igsoon, kana yung pagpamakak. Kana bang nakakita kas tinuod, niya mamakak ka. Maunay, grabe nga pagkabuta. Okay lang ng tinuod yun nga wa kay pananaw, nya mo ingnon ka nga kinsa man ni, wa ko kaila. Okay ra na, kay wa kay pananaw. Pero nakakita gyud ka, nya igpangutan na kinsa man ni mo ingon kang wa ko kaila, nakasa nakadiha. Ug unsa may dapat natong himuon sama sa gibuhat ni Samuel sa unang pagbasa, gibuhat ni David, gibuhat nila ni San Pablo, ug sa mga apostoles ug sa mga santos, sama sa gibuhat sa buta, maminaw ta sa pulong sa Ginoo, unya mosunod nga way reklamo. Maminaw ug mosunod. Pag-ingos Ginoo ni Samuel, ang dihugi katong akong itudlo, tagaan siyag mga qualified kayo, wa gitudlo sa Ginoo. Kadihugo na gid ato siya para mahimong hari. Ayaw na, ako'y pili. Pag-abot ng David, nga wa gid in town to gipresentar originally kay batanon, akanay dihugi. Iya da yung gihilugan, bisag wa siya kauyon. Pag-abot sa nga rin kanini ang buta, ang gigamit ni Jesus, ang lapok, laway pa gyud. Sugot mo, laway og lapok, masahon. Nya ihid-hid sa inyong naong, sugot mo. Musugot, dili. Oy, mupalit yun mo anang mga paputi, naong, paana na rin.
na paputi-puti pero lapo nya laway pag yun nya mo ihidhid nya mingon din kanang imong bugas-bugas day maayo na basta kini akong laway ahog kunis lapok ibutang nako mingon juga tarong day tamparuson tanoong kambuanga ta nya wa pa jud ka kailas tao oh Portem kay imong gasto anang na ang imong paputi nangutang na magay kanang para paputi sa imong naong wa na magay kakabayad sige may kaglikay-likay. Nya dito lapok ra daig laway ang makaayo. So, way kapuslanan oy. Laway nya lapok kaluod ana pero gigamit ni Hesus aron pag-ayo sa sakit nga mao ang pagkabutang. Unsa may meaning ana? Nga kining way kapuslanan para nato gamiton sa Ginoo nga mapuslanon basta ang Ginoo na mo gamit mo nang niingon diri sa atong tubag sa Salmo magbalantay kanako ang Ginoo wala nay magmakulang pa kanako kining ato mga leaders karon apil na may mga leaders sa simbahan o kamo mga leaders sa inyong pamilya. Kasagaran gid nato ang ato gyung tahuron kanang mga dagkog ranggo, kanang mga dato, kanang mga professionals. Atong daog-daogon, atong ibaliwa ang mga kabos, ang mga pobre, ang mga way balay, ang mga way grado, labi na gina mga batignaong. Sama ning nagwali. Pagbantay ana, kay maura ba na'y gamiton sa Ginoo? Mauna ang mga Hudiyo, ang ilang mga leader, giinsultuhan sa buta. Buta nga pobre, nga makililimos. Ningon ang buta. Sige mamog panaway aning tawhana. Kung makasasala pa siya, at tanawa ang lecture sa buta ha, kung makasasala pa siya, di yun siya kabuhat aning iyang gibuhat nako. Nya kamo di mo mutuo. Ingon mo, tinunan mo ni Moises. Nya si Moises nag-ingon, wa gyud makasasala nga paminaon sa Ginoo. Nya ngano man ni siya? Magsige mamog ingon makasasala siya. Unya nakahimo man siya sa buhat sa Ginoo nga mao ang pagpabuka sa mata sa taong buta gikan sa pagkahimugso. Ingon ni sila, ay mig lecture ha. Ikaw nga na taong butag, wa magani kay grado. Ya, mo lecture ka namo, agi palagpot dayon. Wa kay kapuslanan. Natanawa karon ang ilang gipalagpot. Sige nagsulti, niabot nag 18 Marines. Ang gipangtaktak mga Marines, wa nay trabaho gikan dito ni Saldico karon nanulti na, napadyoy reserve nga mga napuo kuno na kabuok. Oh, di na nila mapugnan. Ang mga leaders na to, nagkaratol-ratol na kay ang mga Marines with all the affidavits, conviction, pictures, o experience, first-hand experience, mutabi yun. Dito sa NBI, gilisod-lisod sila. Kabuang sa ato mga NBI karon o ombudsman o uban pa. Ang nagsulti, nga mauni sila ang nangurakot, mao na hinuoy lisod-lisoron, mao na hinuoy imbestigahon, mao na hinuoy pangitaag mga apan, dili hinoon sundo ng ilang gisulti, imbestigahon kung tinuod bag dili. Unsa naman ning atong mga investigators? Unsa man di buhaton? Kung naay ni sulti kanas padersiano na nay anak. Unya, ang kanang nisulti mao na ni imong duki-dukion hangtod nga mayong kawa kay kapuslanan. Kay wa kanako mapruibahi nga credible ka. Ayaw. Inigingon niya kanas padersiano na anak ing na dayon hain man ang anak. Tuas madre. Nya ing asa mang madre. Sundi usa. Hangtod nga ko na makak na siya, una panimo siya sumbalikon. Oh, ingon ka, madre. Na-imbestigar na nato ang tanang madring imong giingon. Wa man lagi mga anak. Tiksanay raman sila sa father. Ana ba? Inana unta to. Uy, paningkamutan man nga malimtan ang ilang gisulti nga nag-deliver sila mga kwarta, nya mo mention pagyugngan, kinsa may mga ngan karon nga sikat kayo sa ilang gipang mention.
Total naaman ni social media, akong mensyonon na dili ni gikan ako, gikan ni sa social media. Sige kong tanaw, kamo sige sa mong tanaw ana. Iyano kay silang musulti, nakita namo kana ron si President Congressman de Lima, dili pa na congresswoman sa una, naasa na siya. Maapil sa nas delivery, si Trillanes, maugi sikat kaayo, sige nilag balik-balik. Si Senador Trillanes, sige sa kadawat, ngadto sa balay ni Martin Romualdez, almost regular, pero wa nila kuno makit-i nga midawat si Martin Romualdez, ang iyarang mayordoma, mo'y mudawat. Pero pirmi-pirmi gyud sa iyang balay. Bisag mobalhin pa, adto gyapon i-deliver. O dito sad sa kaning balay nga tuwa si Sandro Marcos. O nagpa-picture pagay sila. Ilan ang gimension? Tinuod ba na o dili? Why siguro? Pero karon unsay gibuhat sa mga leaders nato nga nakadawat anang maong taho? Giimbestigar nila ang background, ang credibility, gidaot nila ang mga 18 Marines. Imbis ila untang sundan, ikaw ha, nisulti ka ani. Be, hain man ang balay nga imong giingon nga malay ni Martin Romualdez. O mao ni siyang niya. Sakto ba ang address? Sakto. O sige. Atong pribahan og tinuod ba jud kang ni-deliver? Ana sundon unta na. Kinsa man ang iyang mayordoma, wa ko kaila, naong ra. O sige, adtuon nato ning balaya. Pangitaon nato ang mayordoma, tan-aw nato kaila ba ka? O, ana. Nya, ang mayordoma sundan na sa diin man to nimo gidawat, man to nimong bag, kinsa may imong gihatagan ato. Moingon sa to siya, dihas babaw akong butang, ingon raman ibutang sa pultahan. Kinsa man tong kwarto ang imong gibutangan. Ana, unta, hangtod maabot yun, og tinuod ba o dili? Mao sa niya mga kuan, mga Hudiyo, og maunay batasan sa mga makasasala. Ni sikat pa hasta kaning atong senador nga kana ganing presidente sa Senate. Si sana kinsa na rong atong presidente senador? Oh. Kamoy mention ba kisa lagi na? Kaila mo? No, ila sa kunong i-deliver ngadto sa wa sila kakita nga nidawat yun pero sa iyang programa nga Itbulaga ila kunong i-deliver. Pero sila kakita kay tig-alsa raman kuno sila. Gabot sa elevator, musaka nga to si Saldico naman kuno. Nya nasa kuno yung musundo. Pero dito sila sa programa, sa binyo sa programa. Mga igsoon, ang kalibutan anaa sa kangit-ngit. Si Kristo miingon, ako ang kahayag, ako ang kamatuoran. Ang tao nga naas kangit-ngit, dili kakita sa kamatuoran. Ang sala mo'y kangit-ngit sa atong kasing-kasing. Pulos ta mga makasasala, bulahan tong maghinulsol. Matod pa diri sa ikaduhang pagbasa, muhunong nata sa kangit-ngit. Gitagaan na tagkahayag, mamalik nata ngadtos kahayag. Lingay mong tupad. Ing nakakita ka na mga tables des gawas. Ing na ba? Ing na. Pangutan ay unto pa kita ka na mga tables gawas. Unsa may pasabot ana? Kana. Ing kakita ka na mga gipang kuan diha, gipang sira naman na diha. Kanang atong kilid. Unsay pasabot ana? Gitrabaho na ang atong bell tower, ang atong adoration o kana niyang CR diha sad nga bag-o. Tulo na ka trabaho diha og nagkinahanglan ta sa inyong tabang. Kanang inyong slot mao na makahimo na ana. Nya nangandoy ta nga kini untang atong mga slot karon mahurot-hurot unta ni labi na ning PPSC Part 2 para makatukod sa ta sa ato unya ditong gitawag natong Apostolic Activity Center dito sa Loyo. Dako sa na siya. Mahimo ba na nato o dili? Unsa ra man gibuhaton? Palit og slot. Kay bawo kay mo ana, hinaot untang dili mo parihas mga Parisiyo nga dili makakita sa kamatuoran. Lingiyay mong tupad ing na kay 100 diha. Pangutan abay na kay 100 na
Yang naga ni 100, ing naayaw nag-usik-usiki, ipalit gina siya. Sa pagkakaroon, mga igsoon, kanang 100 nato, mo na atong ipalit. Mo na ni atong update. Inyong 100. Ang atong grace, niabot ng atong halin, og 184,730 ka slots, na apay 515,270 ka slots nga available, nga tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 70 slot challenge, nga tag 7,000 per challenge, 332 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC Part 2, para ni sa atong projects dinhi, kaning upat ka projects, 8,858 na ang atong halin, 121,142 ka slots pa ang available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 163 slot challenge na 16,300 per challenge, 9 ka challenges na sa datong nadawat. Nga ang atong DPR, 52,256 na ka slots na tag 100 pesos per slot, makahuman na ni siyag 77 kabalay. Nga murag nakahuman na sa tag laing duha kabalay, atong tan-aon ang ika-12. Mao na siya ika-12, mao nang lugar nga napanlasan silang balay, nya after mao na nang ilang balay. Nya ang ika-13 na kabalay, mausa na ang iyang balay, nga diha sa nabanlas ang iyang balay, nya after mao na ang iyang balay. Pakpakan na to ang namalit og slots para sa atong DPR. So 77 na pahimo na nato ang 13 na apay pila naman 54 o 64 pa kabalay ang atong himuonon, makabered na gina nato. Pero naay mga 100 kapin nga nag-apply nato og pabalay, padayon tagpalit og slots. Unsaon pagpalit og slot, ato na lang sa ning ipa-remind dinhi kay murag dali ra ba kay mo malimot. Dihas gawas na anay mga lamisa, kapalit mo del slot or sa atong opisina. Pwede sad sa atong mga bank accounts nga niya sa atong screen, tanawa lang. Pwede sad inyong i-GCash, pero kini akong GCash nga niya sa atong screen karon, puno na as of now. Nga kanang uban open patingali na, or ikwarta padala kini gyapon mga nga niya sa tong screen mao'y gamita. Mga igsuon, ang ginagmay og dinagko natong paghatag kamatuoran kana na kita mga anak sa Dios, mga sakop sa simbahan. Dili nato na ibaliwala. Mausad na ang maghimo natong kahayag. Gusto natong buntogon kining graft and corruption sa atong nasod, kining panaggubat sa kalibutan, sugda nato sa atong kinabuhi. Ayaw pagpractice anang pagkadao, kanang ambisyon na madato gyud, magsigit ag panghatag. Bahala nagmahurot ang atong kwarta og panghatag, basta paras Ginoo. Mura mamog na nga luya. Osbo na ko ha, buntogo na to ang graft and corruption, pinaagis atong pagkamanggihatagon. Bahala nagmahurot ang atong kwartag panghatag, basta paras Ginoo. Kay ang musukli ni ana, mausad ang atong Ginoo mismo nga mo'y tuburan sa tanan. Og makaingon o niya tasama ni Hari David og sa mga santos, makaingon gyud ta with conviction, magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Manindog ta mga kuwangan.